Kaayo eh. Unsa may ang ibuhaton eh? Gimingaw naman sa mga kauban. Nya og magkita sad ni ako say kuan, grabe sa kita gasto, hurot sa atong kwarta. Oh, sinito? Oh, ginok to. Ah, may ginambuang lagi dira lagi. Ato doon. Oy dito, kumusta? Long time no see. But now see now. Uy bay, naa man lagi mo. Na sa ni mga tawhan ay. Hurot sa tong kwarta ni. Uy, kasayo ba aron nga naginukto ka man diha? Naarab di kang buanga ka, tagbamig pangita nimo. Oh. Apay ato bay ba? Kuyog ta. Ato ta dito sa birthday ni Itsoy ba? Wala kibaw? Nga birthday rong Itsoy? Ha? Birthday ni Itsoy? Oh, usa pa matunugayon? Tama. Ay tang pobre bay mo. Mao kini atong kinabuhi. Sagita. Aron kay naron po ni nag saka lungnik. Oo. Oh. Niya ning tulo. Sa man ni bay nga Tagay. Wa ba kay kadalit ning tulo? Niya man nila tulo. Sa dili man rin. Tagay ta. Ay, sulod. Happy birthday, Itsoy. Diya ba sila tulo? Happy birthday, Itsoy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Itsoy. Happy birthday, Itsoy. Ilang bahaw. Ila, ila, Ilang bahaw, Choy. Hindi Hindi ako magatagay. Oh. Kini nara. O tanaw, gamit na. Oy. Okay, birthday rong Itsoy. Unaro niya sa kakis. Ay, kabulakan, kay puna niya ron, kay birthday man niya ron. Okay. Baita. Okay, kay mag-asar siya ron kon. Sa dinas. Ay, birthday ron. Hawa ay, lilayo pag maglakaw. Ah, birthday niya. Napay ato ba? Walay sumsuman. Wa lagi kay Si Sarah kay wa arbo ko ikadalit nyo kaliligin tagay nga. inom. Na? Kita bang pobre ta. Mao na to na tagay tagay ra gyud. Ora. Nagdahong gyud mi nga. Dakong handa. Ang mag-ihaw og tuko nga wa may tuko dito. Maara ni tagay. Oh. Wala kami sa kanungnik. Oh. Para makuha. Buwag na gumay. Wala na ko kulin niyo bay. Oh, sige bay. Happy birthday asa na na pod. Oh. Tuig. Oh, uli na ka ba? Oh, hubog na ko. Na. Uli na ko bay, hubog na ko bay. Tagay dito ni ning uli Amo na. na tiwang siya. A few moments later. Kabalo ba mo? Akong lolo. Lolo na ko bay. Mao'y pinakagwapo sa Toledo. Ang akong lolo. Mao ba bay? Akong lolo bay sa una bay. Kaning musaka tog purol akong lolo, ay musaka purol, musaka purol bay. Mukat ka tog lobe, wala toy purol ay. Grabe kong lolo nun bay. Inig naog bay, di mo gamit og hagdan. Mulargo rag layot. Mao to kong lolo bay, mao to grabe. Kuan gito kong lolo, isog jud kay to. Mao ba bay? Katawaan na si mong lolo bay. Lupigan man ko bay. Imong lolo ni sakang lubi way purulay. Nilayat. Mura din lang si Superman bay. Kamo bay. Kamo duha. Inyong lolo. Grabe kong lolo. Akong lolo bay. Wa nga. Sa tiyan ko sa kong kuan bo di gibot-bot bay. Magkamang bay. Way puro sad bay. Gikamang ko nang ang salingan gud bay. Wa nga bay. Pagkamang bay iro man bay. Lolo ang iro, malagos eh. Oh, ciao ciao, dai dai. Maura na ipanghambog nyo tulo sa inyong lolo. Wala na kumingking sa lolo oy. Ha? Nganong dai mo lolo bay? Bitaw bay. Naunsa man ang imong lolo bay? Kabalo ba mo, bay? Akong lolo, MVP sa NBA. Ano na MVP sa NBA? Kay pagliap niya, bay. Hantod karon, wala gyud pud mutugpa. Wa pa mutugpa. Unsaon pagtugpa nga patay naman? Buwangin! At